Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Hulyo na sad og kadali ra sa panahon. Murag sa atong pagbati Hunyo pagayod kayo karon apan Hulyo na di ay. Ang atong hilisgutan karong Hulyo 1 giuluhan og si Jesus usa ka sumbanan sa katalingbanon nga mga relasyon. Ang atong teksto makita sa Juan 2:1-2. Og sa ikatulo ka adlaw may kasal sa Kana sa Galilea. Og didto ang inahan ni Jesus. Og si Jesus usab gidapit ngadto sa kasal uban sa iyang mga tinun-an. Kapag laom, adunay natabo nga kasal didto sa Kana sa Galilea. Ang mga kaslunon, mga paryente ni Josep ug Maria. Si Kristo nahibalo ni ining maong panagtapok sa pamilya. Og nga daghan sa inila nga mga tawo ang magkatapok didto. Mao nga uban sa iyang bag-ong mga tinun-an, miadto siya sa Kana. Sa dihang nahibaluan nga si Jesus naabot sa maong dapit, usa ka pinasahing imbitasyon ang gipadala ngadto kaniya sa iyang mga higala. Miapil siya sa nagsagol nga katawhan diha sa usa ka malipayon nga panagtapok. Og samtang walay anino sa kalibutanon nga paglingaw-lingaw ang nakapahugaw sa iyang paggawi, iyang giaprubahan ang katalingbanong panagtapok uban sa iyang presensya. Aniya ang usa ka pagtulon-an alang sa mga tinun-an ni Kristo sa tanang kapanahonan nga dili ipahilayo ang ilang mga kaugalingon gikan sa katilingban o ay sa likway ang tanang katilingbanong pakig-ambit ug mangita sa usa ka istrikto nga pagpalayo gikan sa ilang isig katawo. Aron maabot ang tanang matang sa katawhan, angay nato sila nga sugaton kung asa silang dapita. Tungod kay talagsa ra kaayo may tabo nga sila ang mangita kanato sa ilang kaugalingong kabubuton. Dili lamang gikan sa pulpito nga ang kasing-kasing sa mga lalaki ug babaye matandog pinaagi sa langitnong kamatuoran. Gipukaw ni Kristo ang ilang kaigkag pinaagi sa pakiguban kanila ingon nga naghandom alang sa ilang kaayuhan. Gipangita niya sila diha sa ilang adlaw-adlaw nga mga trabaho o gipakita ang tinuod nga pagkabana diha sa ilang lumalabay nga mga buluhaton. Iyang gidala ang iyang mga pagtudlo dito sa mga balay sa katawan. Nagadala sa tibuok pamilya diha sa ilang kaugalingong mga Pinoy-anan, ilalom sa impluensya sa iyang langitnong presensya. Kapag laom, gibadlong ni Jesus ang walay pagpugong, pagpatuyang sa kaugalingon ug kabuang. Apan siya katalingbanong diha sa iyang kinaiya. Iyang gidawat ang mga imbitasyon sa pagkaon uban sa mga adunay kahibalo ug halangdon, ingon man sa mga kabus o gidaog-daog. Wala siya naghatag og pagtugot sa mga buluhaton nga nagapakita sa pagpatuyang og hudyaka. Apan ang inosente nga kalipay makapahimuot diha kaniya. Ang usa ka kasal sa Hudiyo, usa ka balaan ug makadayeg nga okasyon. Ang kahamuot og kalipay niining naghatag og kahimuot sa anak sa tawo. Mag-ampo kita. Diyos ug may gugmao namo nga man sa langit, salamat nga pinaagi kang Hesus. Aduna kami sumbanan alang sa mga katalingbanong pakigrelasyon. Hinaot pa nga ang among sundon nga dili namo ipalayo ang among mga kaugalingon gikan sa pakig-ambit sa katilingban sama kang Hesus nga naghandom sa kayuhan sa mga katawhan aron sila impluwensyahan sa langitong kalipay nga buot niyang buhaton sa iyang mga anak. Sa ngalan ni Hesus. Amen.